Hi guys, natag Showmart. Kami palitag sapatos na Q. Kaya tanawa dyan sapatos ay wanay pad. Ang isa na ito, mga pikas. Wala. May daghang sapatos diri guys ay mga pambata. Palita diri sa pambata. Di man ni mo ganahan ni Q. Nay kay nay kidame. Yada. Koriwa. Sigaw. Anak, pika-pika na tiro yo akong. Suri ni suri? Ha? Nakuan si Zay na atat si Zay pika-pika. Naikon ay magsiga-siga guys. Ayos na pi. Ay, magsiga-siga. Karema. Ay, magsiga-siga. Suri ni surute. Ay, asan itong siga-siga na yung siga-siga. Basin bawal yung skwilahan. May lingkuranan diri guys kung ganahan ka magsukot. Ako'y dyan. Cute ka itong sapatos o magsiga-siga. Ang problema ni kung bawal ni sa school. Ikaw, aray te. So, daw ka na aray te. Palit unta ko ani. Tamutan daw ko na make shoes kaya na parihag price nga bago daw. Ay, brato rang price. Ipapadala nga itong palitan kaya daan na po dihang shoes ay. Kani daw isa kay Bratura. 5,000 half of the price pud it sang gitadlo ay. Di daw si Jana kay isa kalapad daw. Ngay kay na gubaon na. Usara man mo palit diri guys basta magguba na ka cute pud ay wanay pad. Mo ni shoes nga cute. Chiding wanay pad ay mo nang palit mi og bago. Nakunachap. Nakunachap pa ni. Kasi do. Okay? Huwag mo naka-style guys, kani black, kanya kani white, mas cute man ni ay. Sale day na tanan guys ay, kanang nga mga box, inani nga style ay, sale. Sorry kakakuyo papa. Do papa. Size okay? Do sorry nishte. Na sila shoes, low ito ng duha, mga sapatos, mga daan na. Are you happy? What will you say to mama? Arigato. Papa, are you happy? Arigato. Na sila yung mga shoes, si mama wala. Nagchinila si mama. Price down mo guni guys. 6,500 zanahin mo na. 7,000 kapin dahil. Zanahin mo na lamang 5,000, 4,000 kapin. Saka akiyo po. Chinilas man to nga na ikang palitan. Sa si papa na lang oy kay looy. Daan na yung taong sapatos. Hi guys. Na ay tubig diri ay. Naataog library. Kay ganahan sa akiyo mo. Ari na po diri og library. Mo ni library sa Matsumoto guys. Na per Moni isang building ay dako kadyo puro libro ang nasod sa free. Dito diri as a bookworm ta diri kunuhay as a book lover. Para sa kiray dito pwede magsama diri kay silent diri silent mo daman diri kay mga libro na kan kadyo kaning kay English ko Moni ganahan akyo diri ay Moni ganahan diri ni Akio kay na mga free nga books. Ali, kakan kadtong libro diri guys ay. Mga libro ay. Perting daghana napasikan for ani puro libro. Pwede diri mo basa. Diyan giuli, kung magbasa iuli sa magkuha na pa din sa glain. Nag-teacher na si Papa. Nani? Sri doko? Doko? Tom. Another book. Panglima na nanita. Mo atras niya ka. Okay. Niya ka. Atashi gizeru. Picture am na itong ipangtanaw. Am na dyan nagbasa. Pas. Ang duha ay. Si Mama Radiri ka di man ko karelita na ilang ganahan. Puro train. Guys, kakita mo nilang floor. Alahi, diba? Mo ni gitawag og tatami, guys. Kung summer kay medyo cold ni si Jan. Kung winter pod kay warm, hatag og warm ni si Jan. Mo ni gitawag og tatami. Tatami sa Japan. Kaya daw iuli kay mukaon daw kami sa Chinese restaurant. Papa, ikut ka? Ano daw? Ano yung pagkaon diri sa Japan, guys? Balanced diet yun sila. Lunch. Kompleto di pa na gulay, na fruits, na morning, lunch, dinner daw.
Pero in fairness guys, diri nga library kay daghan ka adto mga tao mga diri guys, kaning parking nila diri kay kanunay puno-puno every time nga mao mi diri kay puno-puno nilang mga parking. Daghan ka mga tao kay libre naman gud ni guys. Halos na siguro diri tanan ba kay kakita mo tong building nga ipakita ninyo nga perting dakuan na pa second floor ato. Pero karon wa mi nga to sa second floor. Diri rami sa first floor kay sa kiyo ganahan na mo uli kay mukaon daw siya sa Chinese restaurant. So mga to sa may Chinese restaurant kay mo tan-aw daw kuno siya sa robot nga server. Put me diri ay kay gusto ni Akio diri kay basta kauban ni Agi. Gusto daw siya mo kaon diri ay. Namin diri. Mo ni ay Chinese restaurant. Welcome to Chinese restaurant. Bago man ni diri sa Matsumoto guys. Hoy. So kurek ay kids menu ni. Mama, kuno gacha. Kani panggag ko. Ah, pwede siya. 예, 마마. 3,000원. Papa mo. 오케이. Drink bar guys. Magkuha sila og drinks. Pwede po din sila take out guys. Put na hang dessert. Bye. Mata ko rin no? 소고바이가 5만인데. Ganahan pa daw ko nung sa mo balik dire. Kita! O, akan kita yo! Akan kita yo! Akan kita yo! Ay, wow! Mani, Akio, mama, Akio. Papa, at saka din na ni Akio. Bye-bye, Akang, bye-bye! 가져가자, 이거 가져가자. Kakyuto. Itadakimasu. Kita! Ipay! Itadakimasu. Itadakimasu. Sweet. My gosh, siya niabot ay. Sweet. Kadaghan na habis na. Kasi? Ika? Yummy. Magkutsara ta kay mabundas man ta aning chopstick. Hi! Oh, tani kita. Hi! Nagpaabot lang isa. Traffic by. Let's open. Shumai. Shumai. Kita. Oh! 人参が少なくてもなんとかなるね。 Kita di siya? Robot lagi ari ba? Ano? Kita yo. Kita yo. Kita yo. Mama, さっきお話してたの何？ Nachigay tapi. Atong bye-bye. Bye-bye. Cute ka dyan nga steamer ay. Wala na isunod. パパ食べちゃうよ。チャーハンも。 Kaon tawag dessert. Ay, ang ayos na yung kaon. Gusto ko sampang pa. Bright ni restaurant ba kaya na po yung mga side cake diri nga tinda. Mataga ka, abunay. Are you happy? So manami og kaon guys, diri nga restaurant kay maka-save jud ni sila og mga tao kay naman sila robot nga tig-serve insa kung magbayad pud ka kay di na kinahanglan og tao. Kay diri sa Japan guys, kulang jud sila og mga tao guys, di para sa Pilipinas nga overpopulated.甘えんぼ。 Bye, Pamiyang. Thank you for watching.